ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, salamat ta sa Ginoo ining laing adlaw na pod nga nakamisa ta. Niya din ining maong misa atong pasalamatan siya sa mga grasyang nadawat nato dinhi sa atong parokya ug sa atong mga panimalay ug sa tagsa-tagsa nato kinabuhi. Panlabaw sa tanan, mangayo taniya og tabang nga unta sa hingpit mahunong na gid ni ang pandemic sa tibuok kalibutan kining COVID-19. Ug ang atong mga frontliners sa tibuok kalibutan mapanalipdan unta sa maong sakit. Ato sang pasalamatan ng Ginoo ug atong iampo ang ato dinhing mga donors, mga benefactors nga padayong nagtabang, nagpakita sa ilang dakong gugma sa Dios pinaagis pagtabang dinhi sa atong mga proyekto sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran nagatultol kanamo nganha kang Kristo. Himua nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Unya nasakit si Ezekias ug himatiyo na. Giadto siya ni Isaías ang propeta nga anak ni Amos ug giingnan. Nag-ingon ang Ginoo nga mamatay ka na, busa pangandam. Miatubang sa Ezekias sa bungbong ug nagampo sa Ginoo. Mingon siya, O Ginoo, hinumdumi in taon ang akong pagbinuutan sa imong atubangan ug ang kinasingkasing kong pag-alagad kanimo. Unya mihilak siya. Ug giingnan sa Ginoo si Isaías. Adtua si Ezekias ug sultihi nga nag-ingon ang Ginoo, ang Dios ni David, nga imong katigulangan. Nadungog ko ang imong pag-ampo ug nakita ko ang imong mga luha. Busa, dugangan kog napulog 5 ka tuig ang imong kinabuhi. Luwason ko ikaw ug kining siyudara gikan sa hari sa Assyria. Gisultihan ni Isaías ang hari sa pagbutang nganha sa iyang hubag ug papilit nga hinimo gikan sa igos ug mamaayo siya. Unya nangutana si Hari Ezekias, unsa may ilhanan ug magmatuod nga makaadto ako sa templo? Si Isaías mitubag, mao kini ang ilhanan nga ihatag kanimo sa Ginoo nga tumanon gayud niya ang iyang gisaad. Pabalikon kog napulo kalakang ang landong sa adlaw sa orasan ni Akas ug natuman gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Responsoryo. Giluwas mo ang akong kinabuhi, o Ginoo,
Busa, dili ako mamatay. Giluwas mo ang akong kinabuhi, o Ginoo. Busa, dili ako mamatay. Sa makausa, miingon ako. Sa kaudtuhon sa kinabuhi, mutalikod ako. Ngadto sa mga ganghaan sa kahiladman, ipadala ako sa nabilin nakong katuigan. Giluwas mo ang akong kinabuhi, o Ginoo. Busa, dili ako mamatay. Miingon ako, dili na ako makakita sa Ginoo, dinhi sa yuta sa mga buhi. Dili na ako makasudong sa akong mga isig katawo, taliwala kanila nga nagapuyo sa kalibutan. Giluwas mo ang akong kinabuhi, o Ginoo. Busa, dili ako mamatay. Ang akong puloy-anan, ingog usa ka tulda sa magbalantay sa hayop. Gihipos o gikuha kanako. Imong gitapos ang akong kinabuhi, daw usa ka maghahabol, nga miputol sa katapusang helo. Giluwas mo ang akong kinabuhi, o Ginoo. Busa, dili ako mamatay. Nangabuhi sila nga gipanalipdan sa Ginoo. Imuha ang kinabuhi sa akong espiritu. Gihatagan mo ako sa maayong panglawas ug sa kinabuhi. Giluwas mo ang akong kinabuhi, o Ginoo. Busa, dili ako mamatay. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana ang usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Usa niya na kaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Ang iyang mga tinun-an gigutom. Busa nangutlo silang mga uhay sa trigo ug nangukit niini. Sa pagkakita niini sa mga Pariseo, miingon sila kang Jesus, "Tanawa ra, supak sa atong balaod nga ang imong mga tinun-an maghimo niini sa adlawng igpapahulay." Si Jesus mitubag, "Wala ba di ay kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Miadto siya sa balay sa Dios ug mikaon siya ug ang iyang mga kauban sa pan nga gihalad ngadto sa Dios. Bisag supak sa balaod nga mangaon sila niadtong pan, kay ang mga pari man lamang ang gitugutan sa pagkaon niini. O wala ba di ay kamo makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlawng igpapahulay, ang mga pari sulod sa templo naglapas man sa balaod sa adlawng igpapahulay apan wala sila makasala? Sultihan ko kamo nga dinhi ani ay labaw pa kaysa templo. Kung kamo nakasabot pa lamang sa kahulugan ni ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, dili ako gustog mga halad nga mananap kun dili kaluoy, dili unta ninyo pakasad-on ang mga tao nga walay sala. Kay ang anak sa tao mao ang magbubuot sa angayng buhaton sa adlawng igpapahulay." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Usa sa hinungdan nganong gilansang si Kristo sa cross, maoning iyang pagsupak-supak sa balaod nga gisunod sa mga Hudiyo, sa mga pari o sa mga kaning iskriba, mga lawyers. Mura ba giyang gisupak-supak pareha karon sa atong ebanghelyo.
Imbis nga adlaw ng ipapahulay nga di gid sila manguha og mga tanom, mamupuan ng mga bunga, ani sugot rang siya nga ang iyang mga apostoles manguha ato mga nangawat na rabato kay nagian ra man nila sdan. Iya rasan gi tugutan, gidipinsahan pa gid niya. Junan gana. Kamo pa ito sa side sa mga Hudiyo nga mo'y nagpatuman sa mga Parisiyo, mga mo'y nagpatuman sa balaod, panalitan, barangay official ka. Niya, ingno nimo nga, di lagi mo pwede karon mulakaw kay sobra mos edad. Ana, niya mulakaw gyud. Ang sabi mong bation, niya moingon ra nga suod magug kong Jesus. Isa di man na pwede gud nga manimba mo kay inyong edad lapas man na sa 65. Niya musimba gyud. O kamo pa'y barangay official unsa may inyong buhaton. Sige, ingnon ta lang mayor ka dinis lungsod. Niya imong ingnon nga ayaw simba kay o pa ka ituguti na 65 ka kape niya musimba gyud. Magda pag yung bata. Unsa may imong unsa may imong buhaton. Niya moingon ra gyud siya suod magugay kong Jesus, mamatay magud ko kung dili ko makasimba. Ay sige. Zaman mo, masuko mo o motogot? Suko niyang pari o ingnon, motogot. Nganong motogot man ang pari, aron makakolekta. O, na siya. Dili ay. Lahi si Jesus. Si Jesus andam nga mo supak sa balaod sa kalibutan. Basta ang iya na ganing gitabangan maotong mga taong suod niya. Kadto bang mga tao nga mibiya sa ilang panimalay, mibiya sa ilang kabtangan, mibiya sa ilang panginabuhian, aron lang mosunod sa Ginoo. Dipinsahan ginas Ginoo dinhis balaod siyuta, apil ng balaod dito sa langit, dipinsahan gitas Ginoo. Basta mobiya ta og balay, mobiya ta og mga asawa, anak, ginikanan, mga kaning kabtangan, tanan dipinsahan kitas Ginoo, bisan pa og nagsupak na tas balaod nga gibuhat sa tanan. Mauna ingon ana ka, grabe si Jesus. Gawas nga iyatang dipinsahan, pakamatyan pagid niya. Nang gana. Nya unsa man? Tuo mo dili. Too. Nya andam na mong mobiya sa inyong balay. Andam na mong mobiya sa inyong ginikanan o sa inyong mga asawa at mga bana. Aron dipinsahan gid mong Jesus. Dili mo andam no? Mga buangon mo. Mao na. Sa unang pagbasa, giwarningan kisa to nga natong hari si sa to Ezekias. Ana. Giwarningan na siya nga niingon na si propeta Isaías nga pangandam kay ning hukom ng Ginoo nga patyon ka kay katapusan na dako kay sa hubag di naman maayo tong iyang hubag murabag ka na bang cancer na siguro to ba ana prago ng cancer of the breast nya wa na nangahulpa na diha pati nang dako aglungag moingon na lang ginang doktor tagain na lang na bisag unsay iyang pangayoon ana unang doktor usahay tagain na lang na sa unsa may idili ani dok ay say tagain na lang ana man na tiwasono naman gina murag ingon ana bitaw ang nahitabo pero si Ezekias may talikod ni atubang sa bungbong og niingon Lord nasayod kaayo ka giunsa nako pagpaningkamot nga makatuman sa imong kabubuton giunsa nako pagsalikway ang tanan nakong mga gusto para sundon ka apan kun imo mangyong pagbuot ako nang sundon pero nahibaw baya ka nga aduna pa koy misyon para niining maong gingharian ana mapaubsanon kay siya nya unsa may gibuhat sa Ginoo pun-an tika og 15 ka tuig ana no basi ka mo karon patyon na mo sa COVID labi na mong mga nilapas unsay buhaton para panalipdan ka sa Ginoo biyae ang tanan unahag biya kanang imong gusto kana bang imong standards kinabuhi nga para gid sa imong kaugalingon
Biyain na. Unsa may imong iilis? Ilisi na og gugma sa pag-alagad, gugma sa paghatag og kaayuhan sa katilingban. Dili ba imo ba? Kanang para gyud katilingban. Nanglitan ron ang imong balay nakaali sa daan. Ana, mo nang pitos kay natong daan. Guba. Guba imong balay ka Lord, nasayo jud ka nga kining akong pagguba sa akong balay, kining pagguba nako sa akong koral. Kadang para gid ni kayuhan sa imong katawhan. Aron mo dako-dako ilang agianan nga di sila maglisod og agi ani akong tugkaran. Bahalag ako maglisod na kog tikongkong diri sa akong balay kay gamay na kaayo. At tanawa, di ba punan kas Ginoo og 50 ka tuig. Haron magsige jud kag tikongkong atong imong balay gamay kaayo. Unsa man na siya? Mao na nay imong purgatorio. Ini kamatay nimo kay mga matay man kitang tanan, di man san mosugot ang Ginoo nga di ta mamatay, adi na kamuagig purgatorio, diretso na kas langit, luag kay imong bahay didto. Oo, dako kayong agianan. Kay ngano man, mao may imong gihatag sa katilingban ang dako ug hayahayng agianan. Sabot mo ana dili. Oh, mo'y klaro gyapon eh. Ako mo nang obserbahan karong suri-suri raman ko diri bantay way mangguba sa kuralang. Maimpierno man gyud mo, klaro kay nas tanan. Kita bitaw dinhi daghan kay mga tawo nga mibiya sa ilang personal nga gusto. Aron lang ta dinhi matagaan og kahayahay. Ang atong simbahan na tiles ay nagsugod nagtrabaho. Ang atong tanang stained glasses na anay ni angkon, di ba gahapon ingon man ko ang duhara no si Mama Mary mo na mala na atong kuwang Mama Mary og si Saint Joseph na nya gahapon na angkon naman to. Nangkon na to pa. O nanay ni angkon nya ningon ko ang problema na lang nato kari na lang kang San Vicente Ferrer nga stained glass kay dako man na kayo nya 270,000 ang kaning kuan kantidad. Pag human na mong paniod to, pagsaka na ko taas, igo gyud nga na upload na ang atong misa diha sa YouTube. Usas mga nakabasa ming text nako, siya nga Father, pwede ko mutawag nako, pwede. Pagtawag ingon di siya, nanay ni angkon sa San Vicente Ferrer nga stained glass Father, nako kalois Ginoo, wala pa gyud. Siya, yes, ako gyud makaangkon ana, lipay kay siya. So, pagtan-aw nako siyangan, usa man day siya sa miangkon og duha ka stained glasses sa atong Stations of the Cross. Naku, uy, ayaw na lang, uy, kay di na makay giangkon day diring duha ka book sa punan lang gud nako Father. Maingon pa please. Wa sa kay bawo nga katong ako atik-atik ra to. Pero ang akong kasing-kasing ora nagni-all pots kalipay, mura na kog mabuang ko la, grabe ha ani niya. Nya sa dihang ni istorya sa nako, pwede maka-share gamay Father nako. Sharing ta, istorya pa mi ba. Tanawa ang iyang background kun panahon parosting solicitation, nya mahibaw ko siyang kahimtang, di jud ko mo solicit niya bisan kadtong tag 40,000. Di ko mo solicit ngano man. Nangamatay na iyang tanang ginikanan, bugtong siyang anak. Naminyo siya og na sila'y anak karon nga duha ka buok lalaki, mga bata pa. Adtong Marso, before ni lockdown, namatay iyang bana instantly. Karong panahon na naapa siya sa kasubo. Matud pa niya dinhis kalibutan Father, ako na lang ug ang akong duha ka anak mo'y nagpuyo practically. Ana. Pero tungod kuno sa iyang sigig kabati nining ato dinhing misa na nindot kayo ang iyang pagda sa iyang kinabuhi o ang iyang paglaom na bag-o, mauna nga maingon siya, ingon man kas imong wali Pader nga konsuod tas Ginoo, panalipdan kitas Ginoo, tingali sa akong pagdugang og donate ani makapasuod kini nako sa Ginoo, nako purti gid nimong suora. Ato donate din siya. Adi di mo mupakpak ana di ay. Kamo no, murag wa gid mo ipagbati, no? Or nangasyak baka mo. Sige, punan ako ng inyong kasyak. Wa mo abot og usa ka oras diha na say ni text nako, Father, pwede ako nalay mo angkon ang San Vicente Ferrer? Nako, naangkon na ra ba? Pwede ba og ari na lang kanako i-insert sa retablo? Siya pila man sad ana Father ang cost kaha? Nako,
naagines mga 500 pataas insya. Basig dili sa ko ka-afford pa der, pero sige lang, willing kong mupuno aning akong amount nga ihatag unta. Reserve na to siya. Adi gyapon mo mapakpak. Pakpak mo. Pagkawa kininyo ayo. Diha na sa ni text nako, tuas Canada. Ingon na po siya nga, Father, di man jud ko ka-afford anang 270,000 pero ganahan gyud ko mo tampo, pwede mo hatag lang ko 100,000 ako. Yes, okay gyud kayo. Pero ato ti ka i-reserve sa retablo. Ato gyapon sa retablo. Sus diha naman sa ni text nako. Father, ako'y angkon anang San Vicente Ferrer. Nako, ning komedya ko nako, sige. Ni komedya ko ba, binako ba, og tiaw-tiaw lang tong iya. Pero nahibaw, nagugo nga, nanay ni angkon. Nako, sige, angkon na lang. Anak ko, salamat kayo ha. Sunod, i-take siya balik. Father, ako lang ning ipasugo ugma, akong ipadeposito sa imong account, ang akong ihatag, Father, 1M. Kibaw mo kung sadang 1M? Secret. 1 million. Ngano wa man mo pakpak. Pakpak mo eh. Og nasya kay ko og ningon ko, sige, ana. Human nakatuog ko nga mura kog naglutaw sa hangin. Pagmata nako pagkabuntag karon kadlawon, gipahinumduman ko sa Ginoo na makakaha, wa ka mosulti nga ang stained glass nakuha na naangko na haron lang gyud makuha nimong 1 million. Nako nasyak bang ko Lord kay perti man akong lipayan siya. Sultihin nas tinuod mo na ako siyang gitiksan karong buntag. Nako Brad, sorry gyud kaayo nga na-overwhelm gyud ko sa imong pag-ingon nga modonate kag 1M. Wa ko kasulti nimo nga ang stained glass di ay naangko na kan San Vicente Ferrer. Nya kay dako man ning imong amount nga i-donate, pwede bag ikanalay akong paangkonon sa tiles sa among simbahan. Kay kaning among tiles na aman sa nidagan man sa ni mga 800 ka pindas labor. Ug hangtod sa pagnaog nako, wa mo reply. Pastilag bawion no? So magampo ta nga dito niya bawion nga malipay unta siya nga bisag wa siya dito sa stained glass nga tuas babaw, siya sad mo'y nakasponsor sa atong nindot kay dinhi nga tiles o granite. O di ba? Ato siyang pakpakandaan. Pero pasaylo ako nga di lang nako isulti ilang mga pangalan kay nasayod ko mas dako ang ilang grasyang madawat sa Ginoo kung dili ta makailan nila. Ako ray makailan. Once ko kailan la personal no? Anya naraman na sila online. Pulo sila mga outside from our parish. Na abroad, nasa outside from our parish. Unsa man ni siya ang akong gipaambit ninyo. Na kining mga tawhana nakigsuod sa Ginoo. Kita sad kay nakigsuod man sa tas Ginoo, gigamit sa Ginoo ang tanang mga materials niining panahon sa krisis karon. Aron mahayahay ta, dipinsahan kita sa Ginoo. Normal nga balaod, ayaw pag-project kay ting krisis karon. Nya kadakuan ang imong project. O pa'y siguro tungod aniro nga itong pagsugod og project, basin og maka-expand pa ta kay nagkinahanglan pamantag social hall. O, di ba? Nindog ta. Mga igsoon, itugya nato karon ang atong kaugalingon ngadto sa Dios nga nag-atiman kanato kanunay og nahigugma pag-ayo. Busa mapaubsanon kitang moingon, amahan kaluy kami. Amahan, kaluy kami. Alang sa mga nagdumala sa simbahan, nga mapuno sila sa grasya sa pagpaubos, aron sa ingon, ilang mapadayon ang misyon ni Kristo dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang kanila nga naningkamot, alang sa kalambuan sa atong nasod, nga mulahutay sila hangtod nga ilang madangat ang kalampusan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami.
Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihataw og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampus unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Alang sa mga kalag sa atong mga igsuong mihalina, nga madangat na nila ang kapahulayang dayon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. O Dios, hiusaha kami sa hunahuna og kasing-kasing nganha kanimo ug dawata ang among mga gipangamuyo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. All that I have, I lay them down before you, O Lord. All my regrets, all my acclaims, the joy and the pain, I make them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawadan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himua nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daig na nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa ato langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua ug luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sa usab kanimo. ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, kapanipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. We felt your word burning within us. Your word unlocked the hardness of our hearts and open our eyes that we may see you hidden in the broken bread. Lord, you laid down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee when we eat the bread and drink the cup of wine. We believe that Christ in us is our hope of glory. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni ining Eucharistia, himua nga ang imong makaluwas nga gugma magatubo kanunay dinhi kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Dios sa among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug diniyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyog nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Palihog.
usas mga nindot nga gasang atong nadawat ron mao ang Dios nun nga panalipod, divine protection. Nya mahitabo lang ni kung makigsuod tas Ginoo pinaagis pagbiya gyud sa tanan, pasabot di na ta mosalig sa tanang butang ug tao sa kalibutan, ang Ginoo ragi atong saligan ug sundon. So usa ni Anas naghatag og examples ang atong mga benefactors ug donors dinhi sa atong simbahan, mao nang padayon tag-ampo nila. Dili nato isulti ang ilang pangan, di sad nato kuliton ilang pangan dinhi palibot simbahan, kay sayod kayo ta nga ang ilang pangan tuag ikulit kasing-kasing sa atong Ginoo og sa mahal nga Birhen Maria og ni San Vicente Ferrer, kay mao manay nindot nga record. Pero diri sa atong opisina naningkamot ta pag-record sa tanan nga mga donations, including sa ilang mga pangalan o mga kantidad nga ilang gidonate. Nya ako sang i-announce dinhi kutob sa mahimo ang pila nay kantidad sa atong donations o ang atong nagasto hangtod ta mga matay dinhi. Aron sa makakita sad mo og gamay bang transparency ba nga dili kay mo di kay mo mahibong. Nya ang ato ding mga tiles dinhi nga gitangtang kaning atong giilisan, daghan pa man ang maayo ani nga magamit pa. So ato ning i-share ngadto sa atong mga special chapels nga atong misahan matag Domingo. Nya next aning atong simbahan dinhi, ang pinakadako nga chapel nga nag-renovate sad karon mao man ang Sambag Chapel. So mo'y unahon nato pag kumpleto ang ila ditong panginahanglan sa tiles aron na di na sila maproblema na niya. Ang sunod ana adto na sa taslaing kapilya nga ato gyapong misahan matag Domingo nga nagkinahanglan og ayuda sa ato dinhing mga magamit pa nga mga tiles, no? Nana. So taga Sambag, hinay-hinay na mo panguha aning inyo dinhing share. Ug di mo mukuha, ma-forfeit na after 3 days. Dili tayo joke ra na. So nagsabot na sad mi sa ato dinhing kontraktor nga nagkuha na ning tiles, nagtaod nga isunod sadto nila dito pagpatrabaho. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dado ng kalinaw ni Kristo.